National Highway nga natabunan sa pagdahili sa yuta sa Bukirang Barangay sa Talisay City, subli na usab nga gibuksan alang sa mga sakyanan. Gitakupan ang Manipis Toledo Road sugod sa habig sa Sitio Santos, Campo 5, Barangay Campo 4 sa alas 8 sa gabi hangtod na sa alas 5 kaganihang buntag. Matod ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda nga si Engineer Mario Jimenez sa 1st Engineering District sa DPWH mo'y nagpahibaw kaniya nga nakuha na ang kahugnong bahin sa ibabaw nga bahin sa bungtod kagabi. Temporaryo nang nilang giablihan ang daan apan sirad-an og pipila ka minuto sa panahon nga hakuton ang yuta ug bato. Bisan pa man sa pag-abli sa daan, giawhag sa City Toda ang mga motorista sa pag-amping kun moagi sa dapit. Kung kinahanglan yun nga matagkaron og unya, mutan-aw sila sa ibabaw nga bahin sa bungtod kun moagi sa dapit aron malikayan nga adunay mga tagak nga mga bato ug yuta. Kahinumduman nga Miyerkules sa niaging semana nasinati ang dakong landslide sa dapit.